Maayong hapon, mga suki. Anik na mo, diri sa ato. One day, patambala. Tanan sakit-sakit, atong ayuhon. Sama sa kagid. Budi, naw na nahiri. Kung nagigit, o gianmuranas. Gikikwa, o mga lubog na nabot-bot. Kibot, maayo ka na sa akong Wonder Plus. Gikan sa duga sa tilas. Alina mo, sanahon, pop-up girl. Maayong hapon. Kung saan siya? Yawa, ano niya? Ay, tukan mo na. Ano siya? Orasyon. Ano sakit mo, bay? Kamot na ko, di na mundang. Nadaot ko sa palpal, bay. Dili, oy. Nabuyagan man ko. Diyan, di ka? Oh, Sige, dapat juga magpatambal. gani no. Ikaw, unsa di sakit ni mo pod? Git ko eh, nabot-bot ang lumot. Awa ka niyo. Wow, bantog na di ay. Gani no, bisi mo kung kunin mo god. Ikaw, ano sa'yo sakit mo? Guni ko eh. Gabot tayo isang lubot, nagsugod man isang bugan. Ikaw, unsa sakit ni mo eh? Ice ko eh, di na ko kakita. Ikaw, ano sa'yo sakit mo? Sakit sa utok. Patay ka niya. Ibutang lang ninyo sa donation box ang inyong mga bayad. Matay karong panahon na minus mo pang wata ba? Sa kanindot nga trabaho ron no kanang dagong income ba? Ngita og diskarte ba? Ni albularyo bay. Yawa nang trabaho no. Paldo gyud ay siguro na ba? Karon ka kay nagka-idea ko. Sundugon ko na bay. Okay na ka. Next. Ikaw, unsa sakit ni mo? Sakit sa utok nung. Di man ko ni mawa ko ang naong sa una. Gusto ta na ko mabalik ba? Unsa ni nang nimo sa una? Guwapa man ko sa una, mura og si Snow White. Sige. Testingan ako kung akong makaya. Sige nung, kanang perfect magapatrabaho ha. Ako'y bahala. Salig lang. Okay na nung? Ina. Wala pa di ay? Ay, hindi makaya sa akong powers. Unsa nung? Ay, wala. Sige, pag ihap og 10, pag abot mo og 10, idilat imong mga mata. Sure na yun nung, excited na kayo ba? Ay, kabala ka! Sure na dyan na! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Nge! Maura mang gihapon. Bisibatan man koy, wa may klaro ang manambalan. Mangita na lang kog lain oy. Yeah, boy. Okay na ka siguro ni no. Mutuon na ka sila sa kuha nga manambalay jud ko. Sayang kita cuma temenan. Emang lagi tampan, tu memang lagi tampan. Paldo. Sa maningaw nga oy, wa naman ni klaro. Wa na klaro manambalay ron. Di naman ni madutlag tambal akong naong yun. Saon man ni. Sige lang, basta day makakita og hawd nga manambalay para mabalik na akong pagkagwapa. Mga igsoon ko. Patambal na ka mo. Kung gusto mo maulian ninyong mga tanan-tanan sakit, doon lang mo sa ako Kay kaya na ko na walahon yung mga sakit. Sama sa pinaagi sa mga balaan akong kamot. Paldo! Yung manambalay. Maulian ka ko ani. Unta, mauna ni makaayos akong dagway oy. Aron makauyab na kog daghan. Dulo na ko be. Di na nako ni dugayon pa. Yeah, boy. Oy! Nung patambal ko nung. Kini, first income. Dako jud kong pangayoon ani ron kay first na ko nga customer. Boy na mano ba? Oy! Sa may ato, unsa di sakit ni mo day? Sakit sa utok nung. Di ba ko ni parehas ako ang naong sa una? Guwapa mo ko sa una nung. Ya mistisa. Unya, naunsa may na karon? Nagkadugay man gud nung. Nagkakubal. Sige, ako'y bahala na. Dali ra kay na. Sige, ayog ka bala ka, ako'y bahala na. Pero,
Nakay sila, Caspert biya ko. O nung na, isa kalibo ra ba yan eh. Naro. Naro. Oh, sige, sulod. Dayon. Sulod, lingkod. Isikre ang pursali. Iri. Ikaw buryog kaang. Arrrr. Arrrr. Okay na! Bili na ka mulakaw! Hindi naman ako kakita. Gituyo ko na! Aron di ka kita si Mungnaw!